Mga naong sa mga viewers ya, Ripo. Many things we can control. I hope you know. Tara na, Sid. Nanay labi, Sid. Hindi mo na. Ha? Ay, nanay labi. Sila B. Labi, bye-bye. See birds fly. Mic test, mic test. Mic test, mic test. Mic test, mic test. Mic test. Hello? Test. Mic test. Mic. Oo ba dito uso? Test. Drew. Mike man yung gitawag. Mike, ba pangalan ko? Bobo.
Silag, Mike. Mike, this. Mike. Ay. Mike, matay pa nga na ko. 6 Ay, kago eh. Continuation eh. Oh, sheesh. na level 6 din. Sheesh. We are the continued Ah, to katong mo the din katong yesterday. kitang Jude eh, no? Ha? Mapa ni katong kitang Jude. Hmm. Tama lagi. Money. Oh, money siya Ayun, katong tani. time nga nakuan ka. The girl who can't be moved. Okay, kamang. Mo na siya imong time. Kamang di ka to day. Gilok eh day. Yeah. Uy, Ano? mga yung kog heal. Oh, gago. Masa na siya? Ah, mao ning gun. Kama day. Ikeda sa bunal Trish. Ay kalitsi mo ginaniya Oh, oy. bunal, Tres, oh. Bunal. Uy, bunal. Magbumba ako madala ko bumba. Kaya ba lang mo buon na? Liga na. Pila life. Pila HP ni mo ba there? 19 na. 111. Dun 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 dun. Tut, tut, Over pila. 120. Ang kara at least natin HP dre. This one the ice cold my chef up for the boy ko agay. Skot mo gina siya eh. May nalang gani diha ka gigo kaysa diha o matag. Apa ya? Yaw pa. Ooh. Yawa! Yawan ako eh! Nakapiskot ko yawan ako oy. Huy, ginoo ko. Yati unsa naman sige butang aning usa dere gihahak. The heck? Huh! Tuloy. Gamiditit. Yoga. Baki ba yun ito? Sa kay kuno. Mura ko rin language ano niya. Yun na may bula, unang tagaktang, unang natagak sa letrang B. Numero Uy. 10. Lu.
Bingo. Why na may bula, ikaduhang bula, ikaduhang natagak, itali ninyo sa letrang N. Uy, Dobling tres. dubling tris na. Ikatalong bula, ikatulong natagak, diri dapita itali sa inyong mga baraha sa letrang I. Ay, Mamma Mia. This is I. Duha. Duha na kuha, duha. Adwan na ako isa pa isa. Wa pa bingo ya. Wa pa bus. Wala pa boss. Isa na lang ka numero boss. Usa na lang ka numero ang waiting sa usa. Bullshit man sa tulo pag ikabula. Mag-waiting na siya buot-buot. Baga ignaong gamay rabang tao sa letrang O. Saisin ko. Day, bawal na dali day. The karma is real. The karma is real. Nya, lami day. Lami. Kuhan ka ng pawala-wala din nga dili ni mo sa laba. Papatay-patay Malaysia din ba? Oh? Bagaag na akong sa buwang. Oo, yung anong gapi yung mamsad ka? Ay, sorry. Palo-ala oh. Kana mo ka. Iwasan talaga eh. Hoy, sir! Ay. Okay. Bay, na sing-sing. Bay, batiag na akong sa bata. Bay, usap man gibutang ni mo pader. Bugo ang pader. Bay, promise bay, nakuyawan dyan ko bay, naigin dyan ko, naiuntol ko sa kulingkurada. I-record ka ba eh? Bugo, may buto oy. Bugo, may bata bay. Mabitaw ko yun ako'y surprised. Ay, surprise bay. Uy, wala ka ni? Asa cart na dra? Nailutri ah. Ano dre? Naibaki ko Ako yan. strength ka nga. Ano naman ko 3 strength ka nga ron? Yan, 3 Check ba there no? Monster no? Nabarya. Yawan to. Yo. Naigput ko ba yun eh? Footstep. Minsan eh. Apay dagang loot dre ba yun sa other side ba yun? Ta. Pwede na yung ilaw na lang dre ang ano ay. Ang Lahos na lang ka. Ano pa diya? Lot? Ay, bis mo eh. Lahos na lang ng barrel. Uy, kita ko kayo. Ni batang. Lele. Okay, kadaog man ko. I will help you, my God. You're the Sed. hello. Ay, sa. Ay, sabaw ko si Baton. Paade ng yellow. Sabaw ko si Baton. Paade ng yellow. Eh. Sed! Trish! Kuha Trish! Hawa sa Trish! Trish! Pawa dre. Anak ko pa ang yellow. Hala, ay, Kuha kuha ng yelo. yelo. Ikaw man ang yelo ka, unti ka. Ay, sorry! Kani na yellow ba? Unong manis nila. Uy, Oh, tarong nga nagsulti. Yelo mo sa ka. Kuha, unti ka. Ulol man iko. yellow nga kuan ba? Oh, yelo nga sa kakuan. Ipatindog sad ni. Dali ara mo guna silbaron Trish basta ganang kag ikuan. Oh, di ba? Ibundak ra nim kausa may menusa na din no. Oh, Basic. may nusan bitaw. Piskot ning bataa oy. Oh. Wala gyud siya nagbaskara lagi. Ha. Wala siya. Nay animal ba yun? Nay animal. Ay, nakipusil. Na si Sed na Sed oh. Sed, di mo gilapay Sed. Sed, ang bunda. Di na mabuto eh, bang nalabay ra nako. Oh no, one hit siya sa landmine oy. Ami mo ba? Hawa. Nasa Jing! Trish! He's Trish! dead. Trish! Nasa Jing! Drop Yes, what? Okay. Nice one. Nice ka one. Ditindog siya. Ay, nagbarog. Ay, okay. Careful. Hala! Wait! Isa! Quiet! Isa! Isa! Quiet! Bibi! Tro! Quiet ba? Nice, go one. Pigil doon, lagi nakabukta yun, boy. Duha lagi to ka boxit kita to ni siya. Ang duwa ko bukta Oo, yun, bumangko. ang spoon, boy. Bulong, ako may pangutan. What the heck? Bibil
Nakuha ang kag-life ba? Nakuha ang kag-life? Katurang kuan, katurang ito, katong bata. Ikaw Mars, nakuha ang kag-life? Wala. 90, okay na ko. Oh, kuya. Yeah. The gun is very gunning. I-charge. I-charge na ako. Okay na ni. Wait, pataplin sa ko na. Ay, pataplin sa ko na. Kay murag, kuy. Okay, Kasi pala madisgrasya ta dito. Patay sa- Kon kay tulo ka buk. Bukay salig. Tulo ka buk orb bay. Extract na lang Tulo kaya ka buk tadaanan na. Saan man? Extract na o dili? Di, napay mga gagmay na. Napay dira? Sige. Ale ka mo sa boss, dire. Madala man taning tulo. Dire. Oh, so to. Uy, unsa man to? Umangod, bullshit. Kakukiyawan ako eh. Abi nang nabuta na sa kag mimic dire. Bullshit. Uy, Ano? Gago ka. Mo ka bata ka? Asa man ka? May nahimo na sa chambaki. Ha? Kurog ka no. Asa man ka? Wala. kanay ba? Ay bay, Lagi na i-ring. Hello, alam mo kung ano lagi na yung ikog. Wave lagi na. Okay siya. Gani. Kanay ba? Gani? Andara. Ito na. 100 raman ni. Uy. 100 na din na. Ay mo ba? Wala siya reaction? Nakalagay na reaction sa kuha ganiyo. 375 siya sa ko ah. 500. Wala ning adya. Mo roll ka. Awa, i-roll siya, i-roll. ka. Na, Wala minus 3. minusan. Ala na, may nusa. Kana. Narito ang mga ebidensya na nakalap ng ating team kung saan merong naputukan. Dalawang lalaki at isang babae naputukan sa muka, sumabog, natilapon, tumihaya, lumigid sa yuta. Ang isa nawalan ng malay, nabarok ang ulo, nagdugo ang ulo, wala na madala, nituyok ang utok, nabuang siya. Bullshit mo na siya! Saan to siya? Wala Kabugo. na ba eh? Nimbot to. Tuya to boy. Oh, napilot sa ubuso. Saan ni? Oh, napaikuan di chinso. Nginging. Wala ngiring. Wala ka ba rin? Libot to ba? Laos sa to. Wisit ka! Asa man bata? Asa man ka? Asa ka bata? Oh, luwa. Whoop. Yun sa mo to ni mo, Trish. Oh, mo piyong ra ba dayon oh. Para nung wala nakasala. Oh. Man tao na siya tao no eh. Ay? Kiat lang nung. Bay, ato na siguro ni Kwan. Napailot na bilin dito. Napaisa dito sa Kwan. Napaisa dito? Baba, wala na sa baba ba? Nalagay ni door sa baba ba? Wait lang, kaya. Napailot din sa baba oh. Wait, tukuhan ko ni. Wala na. Napa. Iyato na to. Dali. Nalagay yellow sa baba lagi. Saan man eh? Napa day. Wala Oh. man sa kuha. Nasa kuha. Saan man eh? Wala sa kuha. Nasa vent? Wala na siya. Si Tricia. Hop! Wala man sa Piskot ni kuha. bataa, bugo ka bataa ka. Litre. Ha? There?
Brother? Brother? What? Huh? Saan yung pagkamatay? Asa si Sid? Turay. Hala! Kaya saan yung pagkamatay? Nalahos mo siya diri. Full damage siguro. Ay, ginabay ba? Ay, ginabay ba? Ito na na. Sayang HP. Damage siguro siya sa ano? Full damage. Okay. Mag-ibaril ka na. Kapila na yung kuwan. Ngingin. Ako na ni Trish. Ya, unahan taning gamay ugal niyo. Ano yun? Laos Trish ha. Laos Trish. Ako dia, maigo ka ni. Igo mo na. Sid, yun namatay ka, Sid. Ano ka namatay ba eh? Uy. Ano ka namatay ba? Brother? Sid? Bay, yun saan na, bay? Teka na lang. Naliman. Bray. Ano sa mo dyan? Oh, na. Nadaot Siya na. na, siya maskara. Wait, nawala lagi yung HP. Ay, na din. Everybody! Ay, kanta Kabuisip. Rock your body! Yeah. niya. Backstreet back. Back your body right. Backstreet. Na, kaputol-putol ka ba yun eh? Gani. Lag, Sid, lag. Right. Fire in the hole! Naikuha na ay singsing. Ang pusil na adat. Bye, nitabo na ko bye. Very sad ko bye. Bye. I'm very sad. Ano naman, brother? Ang sinatabo ni mo ba? Ano ka namatay ba eh? So nitabo bye. Ligawas ko diri. Hmm. Nya. Sige, ikuan daw, reinak. Ah, asa to pusil? Nga dito. Madre. Na daw shing-shing, wait na. Sumato, Sa ano pusil, ka diri Trish. brother? Asa kita hagdanan? Asa kita hagdanan? Diri. Nasa ubos, nasa... Ano Oh, ka diri? Ano ka diri brother? Nana. Yan. Kuha sa pusil. Kapit ako nun, lagpot ka. Kitrish! Kitrish! Nice ka one! Nice! Abi, i-secure sa to na, i-secure sa to. Cart. Excuse me. Backstreet's back, alright. Sinyana o diri brother? Ako, Ay, Ano sabi ko na, diri? Sige daw. ana agi ko diri. Pak. Ah, Nya na ni kataho sa likod niyan. Ha. Okay, ora pusil ako. Huwag kang kikilos na masama.
hold up to. Oo niya. Nya pagpusil ako, bang! Bang! Wa siya Mm. maigo. Bang. Nya ni duol itong bata nako ang bata. Kul pahagkul, gihag ko niya. Mo to nalabay ko diri pa diri, gilabay diri. Pigtuyo ko diri, panana ko diri. Pak pak pak. Buto na ko ba diri? Ay, namatay gid ka sa full damage. Oh, may piso na akong dugo. Maudi. Ay, kuna. Nalagpot na raman siya. What kay life di ay mo din natabot. Pisko din na Sad, ikaw, bay pabawas. nasad. Pabawas ako. Sato. Nasad ka? Sige daw, ang saon ang sad, ang saon. Ano mo to? Wala gi. Kita, pakita ko. Wala Talikod gi. sa pakita ko. Pakita ko sa sad be. Sad daw siya niya. Puro ha. Di ka bako Storya, naman. storya ba? Gabako naman. Gabako na. Oh, pati si Kimi yung kumain ko. I'm sad. Literal jud nga I'm sad. Bako na dito. Oh, pabutan sa tanabi. Sige, noted. I can breathe. Di ko ginawa. Di ko ginawa. I'm dead. Lord, kanang kuha mo to Lord kanang wadyo na ko to you Lord kay kuha mo ko Lord kanang usahay sa kinabuhi Lord ba kay natin mga buhaton nga kanang wala gyud natutuyo Lord nya kanang kuha Lord kanang forgiveness lang yun Lord. Lord, sorry Lord. Uy, kasi- Yabes kinabuhi. Kasi yung presog idim na iyang hipos na number 2. Wey, wag yung kay lami, bay. Lami, kika. Lord, sorry Akong last Lord. words ito, kay. Hoy, ragid. Bullshit. No. Oo. Utro lang pala. Actually, makarevive ba siya ko? Sayang lang ang sayang lang ang HP. Wala ka daya. Nagi sound. Nasa nga sound ba? Ang sinisip. Patay sa lot. Patay sa lot ba Ay, nagtuol. Ang patay man na niya. Wakay go! Wakay go! Hala! Tish! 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 Oh my god, boy! Kita ka ito, boy! Saan mo tong
ang sarap. Boy, wala gid sa kaigo. Wag gid sa usa ka balaw sa kaigo. Valorant moment be like. Oh my god. Buisit mong duha, buisit mo. Ay, ambot. Kinsa mo Ay, ambot. Uy, nangayon ako sorry ni Lord ha. Hindi ko press og iba ang hipos kay number key mo din. Sige mo Loot Cinema. Sa mods gamit ninyo. Ako yung gibutang. Di kuan to na ka brother kay para sis gaad mo kag mods. Gaad mo kag mod. So balik dapat fresh. Dapat na ba rin? Nangayon na kog sorry ni Lord ha. Pag inon mo brother. Bada. Magkamangayog, sorry. Kami kita grandad to. Oo, oh, di ba, nindot? Kung daong. Oh, di ba? Bag-o Okay, nga klaro. mapa. Look at that. Eh, di ba? Gituyo to na ko kibaw ko bag-o nga mapa, bray. I can sense it. Okay. Bay, usan nga mapa, bay. Bay, ay jumi pakutan na kay kasi gaad sa mood. Oo, huot kayo, boy. Piit ka, bay, jamon. Sa mo ni office? More siya kuan ba der kanang hospital nga kanang kuan ba? Bay, batian ni huot kay bay dinaganay ani ba? Ah, mo tong giing mo ni kung giingon ninyo. Okay. Usa may gingon, natagay gingon na mo. Bay, maze man ni bay. Oh! Brother! Brother! Ano siya? Nalapo siya diri sa bungbong. Ho! Hello? Oh! Guys! Oh! Usa to? Ngano? Feeling ako na pa siya yung mga glitch ng mga ano. Kago, kuyawan ako nawala. Di ka on mo sa bungbong. Nabalhin ginawa ko, bay. Bay, ngano wala din eh. Oh my god, glitch siya, bay. Ha? Wala oh. Glitch siya, bay. Ay. Hindi siya mo work sa besta, ba? Unsa ni nga map? Ang pangutana, unsa ni nga map? Oh my... Oh shit, misi. Nisulti ka niya, unsa ni nga map? Wala. Ni-open ba siya pag ganina paghahawa to sa kuan, sakyanan? Wala mo siya ni-open, di ba? Wala to ni-open man paghahawa to sa sakyanan. Wala siya ning open. Ano di yan? Nandun yun? Wala tira. Magkita-kitan, brother. Right. Teknology. Saan na laro na? Teknology. Di siya ba eh? Ya, tanawa ang kuan ko ta. Need ko makabalo kung saan siya nga map, bay. Namatay logs, di ba? Dara, nasa logs ay. Na yung mga error sa logs. Banta ka tumarag ka tong CMD nga magawas. Ika-open na to grape po. Daghang kay error diyo. Unity log. Object reference. Hello? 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 Hello. Namatay logs ba sa CMD? Banta ka to i-open to grape po. Di ba makita man yung mga logs dito. Nay error diri ah. Daghang kay error. Pwede lang.
Alright. Okay lang. Murag nilag ka ba pag alt tab nimo? Murag nilag ka ba pag alt tab nimo? Pag-in ako sa recording. Okay lang. Ah, magayon ka. Okay. Tanawan ako recording ani ba? Tanawan ako ang mismong mode ani. Ay, mo show din ang pangalan sa mapa kung mag-start ta. Bantay. Ingala na ni mo. Okay, tara. Baon ako. Baon ako. Bolt line sector. Okay. Leaves ata? Ato ning i-delete. Nga mo. Gigi. Giduka ko, giduka. Uy. Oh, giduka na ka? Duka na. Discord by Discord ah. Sige, ano giduka gud? Everybody, yeah. Rock your body, yeah. Kailangan nilang. Ito magkuhan ba? Ito mo sa file sa repo ba? Okay. Yeah. Files Ay, and- Nalin. Salamat sa ano. Okay, done. Kami mo inom gano'n eh. Naam ko sa mood mo inom gano'n. Sir, gandam lang kung kuwan brother. Kanang Pilsin ba? Wala ako nag-live sa FB guys. Nara ko sa TikTok guys. Ano sa Pilsin kitong buhat? kaon niya. Inom. Ano sa nga niya? Later, Ato mo kuan ba? BPNX plugins ba? Okay. Nya. Nya kanang vaultline dot repo bundle i-delete na. Vault line, okay. Nang vaultline. Delete. Pati ay siya magaan na ba? Vaultline.repo bundle. Naka. Okay. John. Saya nga to ba yun? Nindot na ba? Feel ako nindot na siya ba eh. Mura siya maze ba eh? Actually, ganahan ko sa yung style kayo. Ganang medyo huot ba? Mama yung ganahan ko. No eh. Dahil alam mo git. Rock your body right. O diba? But na-purpose ang hitaboy na brother. Mas Everything men, that happened has a reason and a purpose. Ano ba? As early as now, we were able to find some glitches and errors in the game. Shit it. Think- Mao ba? Na ngayon, nalagay kong sorry ni Lord. Ayun na ninyo eh. Ay, Lord, man ka mga iksuri. Nga sa amo, magkakasala. Ay, di ay. Para usa na good. ba? Para usa na good. In-game ba? In-game? Unsay isang Hey, nga hey. guys? Ha? Unsay gingon ni brother? In-game. Okay. Join a friend. Ooh. Is a fresh start. Alright, And a clean. Let's go. Bye, bag-o na sa mapa, bye. Yes! Wait. Yes! Wala po yung extraction, boy. Ah, Babiya, di mo nagpagya gana. Ay, wako kabantay sa extraction piece. Kailangan. Uy. Ano? Kailangan tamo duwa sa kuan. O kailangan tamo gamit sa kuan ni brother sa katong dili anang beta ba? Dili beta, bye. Feel ako sa beta ni siya ni Kuan. Mm. Ninduto, Pati, boy, uy! Mo gani nindot ni Wala, ko. ninduto, na iputo. Ay, binay ka ng Kuan. Ush.
Bullshit ka ha. Ko na, Nanapod siya oh. Nanapod siya oh. ano ko na, tubi-tubi. Ano po na. Gidaw, ay palayo na ko na nalabay. Di, I-drop di, siya para mo ako roll. na. I-drop siya. Pilay mo ha. 3. Tres. Pila value niya? Minus Uy. 50. 50. Pila na. Pila value niya? Pila value niya? 250. Whoop! Dapat di siya mo minus 250 ba Oh. Salamat. Plus 500. 500. Salamat. Kasi, Ako. 750 na ba? Dapat di siya mo less than. Sama to. Gugunay ko, Agnit. May kukuk. doon eh, doon Okay, ha? sa langit ba eh. 1, 2, 3, go. Gito. Go, sumla. Oh! Oh! Ako, Boy, ninduto na nga loot boy. Uy, gogo boy. Mugaw, nilingaw ka siya no. Oh! What the heck? Bisitara niya. Ne? Na. Ano? Nanglood ni siya no. Kaya iya manggisitaran. Boy. Ninduto sa mapa. Ang tabay ay. Luod siya si 450 na lang ay 4.5. Hala, 1. Hala, wala na isulod. Wala yaw. Pila to mo. Pila minus mas dako ang minus kay Sid. Uy, 3.5 ako ay 4.5. Ana si Angel, ayan na lang mo pag beta. Kami pwede ba, no, guys? May 1,000. Na, kuwanta ron. Okay, samtang sa iyo pa. Indot kayo ba, dili magbeta. Ganahan kayo ko sa map man. Gani. Dito mo beta raw. Okay, naman good. Way beta good. Ay, kapis din mo. Ay, plus 6. Oh. Okay raman na wala emotion, di ba? Plus 6. Okay raw yung emotion man. Kay, di mo kasi Kaya kaya. naka-content naman tayo ng emotion gyapon. Mas babaw. Uy, minus 1. So yan eh. Una pag i-condro. 750 na. Map ba? 750 lang siya balik. Tay kaya yung map ba? Ah, No, mas napud na siya boy. Nate Raj! Agay! Ano manibay? Brother. Contestant number 1. Sayang. Usa ni buto boy. Trudge. Katong dulaan. Hala boy, grabe effect sa buto. Na-damage siya. Namatay ang Trudge? Ay, bullshit na ba Dili siya? nindot ba dayo? Gila ba dayo? Ah, Dili nindot to. gani. Balik ang traje, wala lami. Nindo, ba, yun na lagi sa mapa lagi ba eh. Open siya ba? Unsa ni? Paigo ka di asin. May sin. Di ba sirado eh? Sirado. Ay, sa pugsa no? Mapiit pugod rin no? Dapat sirado na. Tama na! Gago. Dong silahan. Halo. Tuba man mo kong portahan, boss. Mahal na yung papanday na ko ana. Diba? Hulo!
Wala si. Natulog. Zila gina siya si. Oh, di man why. Zig, yun. Dami siya. Wala. Hala. Nausap lagi siya. Mula lagi nasuk. Ay, kabugo. Di na pataa eh. Nasuko lagi siya ba eh. Kog, laino eh. Laina niya ba yung mura siyang dako yung ulo ba yung nibuto? Laino eh. Alright, so yan itong buhaton guys. Off na nato ning sa settings. I-restore to ninyo itong gidelete ko tong volt ganiya. Kaya mga naman to sa normal. O niya uninstall o niya properties mo sa repo, Uninstall? ibalik na ninyong ay, mugana ba kung di lang mo uninstall? I-switch na Oh, na to. switch na to. Pwede. Mo install siya balik. Okay. Ano lang? Sige. Discord lang to.